Generally peaceful ang nahimong assessment sa Police Regional Office Region 11 atol sa pag-obserba sa Semana Santa karon tuiga. Sa irontang tugang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Real ang PRO 11 nakatala og mas ubos nga ihap sa insidente sa Semana Santa karon tuiga itandi sa nakalabayng tuig. Hapsay ug malinawon. Ingon ani daw ang sitwasyon sa tibuok Davao Region ato sa pag-obserba sa Semana Santa karong tuiga. Kiniluyo sa mga natalang kaso, lakip ang sunog sa Mako Conval niadtong Huwebes Santo, diin unom ka kinabuhi ang nakalas. Samtang Sabado sa udto, mibusikan ang pipila sa mga nakaimbak na kumpiskang bomba sa Explosive Ordnance Division Unit sa DCPO. Hinoon, walay natalang casualty. Sa datos sa PRO 11, 7 lang ang natalang insidente sa rehiyon. 3 ka sunog, usa ka pagbusikad, duha ang enkwentro tali sa tropa sa gobyerno ug New People's Army ug usa ang nalumos. Sa theft, siyam ang na-record, samtang 4 lang sa robbery, mas ubos itandi sa nakalabayng tuig ug 50%. Yung barangay at kapulisan, yung AFP at iba pang mga ahensya ng pamahalaan at gayon na din yung mga local government units ay nag-contribute para maging successful itong pag-observe natin ng Semana Santa. Nakatabang usab daw ang kapin 4,000 ka personahe nga dugang puwersa sa kapulisan ug sa ubang law enforcement agency nga gideploy aron magbantay sa tibuok rehiyon. Pero naka-full alert status daw gihapon ang PRO 11 karong summer vacation. Ilabi na ang pagbantay sa mga beach resorts, diin dagsa ang mga tao. Lahat ng mga tourist destination areas at yung mga public convergence areas like malls, yung mga beaches, mga resort ay sinisecure natin yan. And even yung mga hotels natin. At meron tayong mga in-establish na mga police assistance desk. At yung ating mga motorist assistance point ay mini-maintain pa din natin yan. Nakatutok usab daw ang Office of the Civil Defense sa pagmonitor sa sitwasyon sa nagkadaiyang lugar sa Davao Region karong panahon sa bakasyon. Tambag na ini sa publiko o mga bakasyonista nga kanunay mag-amping aron likay sa disgrasya. Kung pwede kung maligo, body system, katong kabalugyon mo lang o dili maligo nga hubog kay para iwas sa disgrasya o bag-o mo adto sa mga bakasyonan kanang mga beach or kuan iandam ang mga first aid kits ang atong mga maintenance badiha kay syempre taas ang sikat mas prone sa pagtaas sa BP. Real, nagpasalamat usab ang PRO 11 sa kooperasyon no sa publiko o nang hinaot sila nga magpadayon ang pagtuman sa publiko sa ilahang security protocol alang sa kaluwasan sa tanan. Real. Jandy, human naman yun ang Semana Santa sa status sa ilahang security alert karon o sa level sanglit dunay nahitabog pagpamomba usab sa laing nasod. Diri kaya unsa ang security measures nga ginapatuman sa otoridad? Real, naka full alert status gihapon ang ato ang kapulisan no. Gani nagpadayon pod ang ilahang pagpatuman sa ilahang Oplan ligtas summer vacation labi na sa mga tourist destination. Padayon ilahang police operational activities no along sa mga especially to mga major travel convergence dinhi sa Davao Region. And napangutana usab nato si Police Brigadier General Marcelo Morales labot sa katong nahitabo lagi sa Sri Lanka nga pagpabomba nga mikalas usab no og kapin na 300 ka mga kinabuhi. Og dinhi pod tighten na gid ang ilahang security pero mas gipahugtan pa na nila real ang ilahang police visibility ilabi na sa mga simbahan og sa mga hotel. Kasunod na pod no following tong nahitabo dito sa Sri Lanka nga diin simultaneous pod ang nahitamong pagpamomba dito real. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.